وما علينا إلا البلاغ المبين. Mga igsoon, mga ginikanan, sumala sa giingon ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam nga la yaqbalu Allah salata ahadikum idha hadatha hatta yatawadda. Dili dawaton Allah subhanahu wa ta'ala ang sala sa matag usa kaninyo sa dihang siya naa sa hadath, impurity, kahugaw, no? Hangtod nga dili siya magwudu. Yung minor nga impurity, gamay nga kahugaw. So, inana ka importante ning wudu, no? Kana siya outer na siya nga kalimpyo. Apan aduna po'y kalimpyo nga gipalakbitan ganina, naisgutan ganina ni Ustad Jalil Divino, ang admin sa Islam Talk ug ang kasamtangan nga da'iya kon propagator sa Unayza City online da'wa kauban ni Ustad Kadafi mga sakan nga usa pod sa iyang kabatch, no, sa Al-Mahad al Syar'i nga nag-ingon Allah Subhanahu wa ta'ala sa suratul Mudaththir, no, wa thiyabaka fatahhir, ug ang imuhang sinina imo kanang putlion, imo kanang hugasan, imo kanang limpyuhan. Ngano man, lagi, butan ta lang, nagwudu ka karon, na perfect ni mong wudu, naa sa sunnah, pero dai mo sa istinja, kay imong istijmar, napiskan dai ka ditong ihi. Ang imuha ding akramakumullah subhanahu wa ta'ala, sa imuha di ay pag-adto didto sa lugar, nga didto ka, CR. Tungod lagi ginatural na nas tao nga madto sa CR tungod sa natural nga pagtubag sa kinayanhon nga kahimtang sa usa ka tawo. Wala di ay niya tarunga og ilo ang iyang sampot. Subhanallah. Klaro ta rin pag-istorya aron masabtan sa tanan. Kay atong lalumon namang yung reklamo sa kuha o nag-message nga usad lalo man kay imong Bisaya dili ko kasabot. So ato nang pamabuan, no? Dili ta katugkad atong pamabuan aron atong malangoy, no? Inshallah taala dili ta mag-upog og lalom. So, dili nimo tamdan ang imuhang pag-istinja, nagpiskan day ka dito, uliyadu billah, bisan pag ma-perfect nimo ang imong wudu, dili gyapon dawaton na lang imong salah. Ngano man, nakahibalo ba mo mga igsoon, mga ginikanan, nga usa sa mga hinungdan nganong ang propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa dihang nabuhi pa siya, naghatag og pahimangno sa iyang mga sahaba. No? Nga sa hadith nga naasoy ni Imam Bukhari, Imam Muslim rahimahullah ta'ala, nga ming labay ang Nabi sallallahu alaihi wasallam sa duha ka lubnganan. Ang usa kanila ining duha, dili di ay niya tarungon og limpyo ang iyahang kinatawo sa dihang siya mangihi o dili baka siya malibang. Allahu akbar. La yastanzilu minal baul. Dili siya kuan ba mag-inamping sa iyang pag-ihi, bisag mapisika na siya. Subhanallah. Apil niya siya sa mga silutan sa lubnganan pa lang. Nag-ingon ng propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, amatu adhabi ummati fi qabrihi bil baul, o fi qabriha bil baul, fi quburihi bil baul, min baul. Subhanallah, waliyadu billahi min dhalika. Ang kasagaran kuno sa mga hinungdan sa mga silot sa lubnganan din hiniining ummata, din hiniining nga nasyon ni propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam tungod di ay sa ihi. So ikaw karon kay Muslim naman ka, o ikaw karon wala pa na Muslim, igsuon, ginikanan, higala, tamdi nga inig kamatay nimo sa imong lubnganan, wala pa ka nakaabot sa adlaw sa paghukom, kung wala nimo ni tamdi karon, imo ning gipa itsipira lang, wala ni mo tagaay o pagpagabana, apil di ay ka sa mga silutan sa lubnganan. Labaw sa tanan, dili pagdawaton ng imong salah. Ang tao nga dili liwaton ang salah unsa iyang nilugdangan, unsa iyang resulta sa adlaw sa paghukom, kawang ang iyang mga pagampo, mga igsoon, mga ginikanan. So mo ni pasidaan ni propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, gali tungod lagi, dili ni siya pangpanghadlok, mga igsoon, ha. Kini siya usan ni kapagmahal ni propeta sallallahu alaihi wasallam. Ginangingon ng Allah sa suratul Anbiya, wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Wala ka na mo gipadala ya Muhammad gawas nga ikaw kaluoy sa tanan nga mga nilalang nga naglungtad din hinini.